on the mix. Tungod sa kabalakan, ipakonsultas doktor nga espesyalista, pasyente nagduda, kay ang doktor pwede sang upawan. Kunya ang resulta, matod pa sa doktor nga okay na, kanang imong kaupaw ayaw lagkabalakan, kay madugay maanag kara. Amok nga no, daghan dihang mga upaw mo pulo, apan ang bungot og mga balhido, labong pa man kaayo. Ang atong ulo, diha sa may lubong ugaling pulo, kining napitan yun sa tao, mao kayo'y makalbo. DJ Kambag mo On the mix. ang lagong galangaw, tambal kulas na upaw, kinusnos